sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Wendy. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit nga ba mahal kita? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Wendy. Day, congrats! Ikaw gid ang nakadaog sa atong Miss Teen dinhi sa atong barangay. Salamat, Day. Tuo di ay, narabuti ng regards nimo. Ha? Kinsa man? Si Jay. Jay, katong minyo? Oh, pero buwag naman kuno to sila. Co-parenting na lang kuno sila sa bata. Dugay naman may buwag sa akong asawa. Mutual decision namang duha nga magbuwag na lang og ngamang connection ay tungod dalas bata. Mao ba? Magkong manguyab ko ni mo Wendy. Daw na ka ako'y chance. Jay, sorry ha. Pero sa tinuod lang, dili ko gusto makigrelasyon og tao nga dunay kalambigitan. Maumuplang ka na lang ko nimo karon. Dili ti ka masugot. Oh, Wendy. Kaluoy sa DJ, uy. Gibastad man tayo nimo. Minyo lagi. Dili ko gusto taong minyo. Wag gid kay gusto niya. Di man nisod nga makagusto niya, kod. Gwapo siya, nga taas og barog. Pero lang tay, nangandoy sa taon kong kaslon ko, uy. Day, Wendy. Ay, kasukas uwan, uy. Ay, saon ko man sa pag-uli. Oh, ay, kahalik pa sa sakyanan, uy. Kaysa man nasigig busina. Wendy! Dali, sakay na lang! Ihatod ka! Oh, si Jay? Daan pagid ko ganina nga ikaw gito akong nakitaan nga nag-atang og jeep padung uli. Maayo kay kamo timing. Magit. Wan gid kayo. Kung wa pa tingali di ka makitaan dito, tingali. Nag-atang pagyapag sa kinan ning mga orasa. Lagi, salamat kaayo ha. Dihara mo sa unahan, Jay, ay. Kanang puwa o gate. Sige. Ay! Wow, ha? Kilikit kaayo ka? Uy, nahitabo na mo, uy. Igo na ko niyang naagian ang gihatod sa bike, perting uwan na. Sus, as if kuno wa sad kakilig ka, ha? Klaro mo ko si mong naong magkikilig ka. Ha? Kay bawo ko, uy. May gusto kang Jay. Ako pa ni mo, no? Sugton pala na ni mo kaysa pugna na ni mo. Na, mugara ra ba ng pagbati kung pugna ni mo? Day, Unsa? Gisugot ako nimo? o Jay. Kana kung dili pa wahi ang tanan. Di pa man. Okay, pero nasyaking gid ko. Kung unsay nakapausap sa mo na una. Gibasta da ba ko unda nimo, di ba? Ang tinuod, Jay, dili magit kalisod ikog maon, God. Wa lang gid ko masugot nimo ato kay minyo lagi ka. Unya, unsa may nakapausap sa mo na una ron? Na-realize lang na ako nga, the more na akong pugna ng akong kaugalingon, the more sad nga na akong pagbati nimo. Wendy. So, kita na? Oh, Jay, kita na. Yes! Yes! Thank you, Wendy. Isa ko nga di tagid ka pasakitan. Lauman ko ka na, Jay. Wendy, babe. Mag-usa naman kita katuig. Unsay mayog.
mag-iipon na lang ta. Ikaw, babe. Agad ra ko nimo. Okay na nako. Sige, mag-iipon na lang ta. Sus, karon pag yung ko nakalaag din sa inyo ay. Maog yun. Muduhan na lang may katuig ganing among giabangan. Pero karon pag gitaon ka ako na ako naglaag. Ayon saon, busy ba yung pangwarta ning amega ni mo, Fret? Si JD ay asa man? Nidoaw siyang anak, Fred. Ah. Abi ni mo, bilib kay ko ni mo, Fret. Nga naman? Ang sa una. Grabe ba gid tayo kahugot gid imong desisyon nga dili gyud kamo patol og minyo. Pero karon, kalma na lang kay kamo dag istorya nga ni duaw si Jay sa iyang anak nga mura pag okay ra gid kaayo nimo. Siyempre, kay anak man na niya. Og iyan ang giklarong daan ako sa bag-o pa mi, nga magduawan ko siya sa iyang anak. Pag-una, mura kong basakitan, pero karon ako naman ang gidawat. Pero sigurado alang gid ha nga anak ra gid niya ang iyang duaon. Dahil na unsang man taon ka, uy. Ayaw gud gawi akong huna-huna. Dako kong pagsalig ni Jay. Dili siya makahimo sa pagbuang nako. Oh. Ang nga naman ang naong mo. Nasagmuyo man kayo ka. Naglibog og asa kog ikasuporta sa akong anak, babe. Karon wala ko'y trabaho. Unsay wa nakitrabaho? Natangtang ko. Kay matod sa kong amo, di ko na kumayo. Unsa? Mao ba? Kasalbahi sagot si mong amo para masulti siya sama ana siyang empleyado. Lagi? Tinuod man sa tingali. Kay, di unta ko matangtang kung maayo pa ko, di ba? Babe, ayaw pa ganahan nagmaayong ana. Ayaw ka bala ka. Samtang mangita pa kaglaing trabaho. Tabangan ti ka nga makasuporta gyapon kasi mong anak. Salamat, babe. Kung wala pa tingali karon, ambot ko naunsa na ka ako. Way isa pa yan, babe. Basta, ayaw lang kayo pag kunahon na ana, ha? Unsa? Dili ka makauli ron? Oh, babe. Sorry ha. Ginlantan ng akong anak. Pero, naama ka si Jasmine diha. Oo, naman. Pero, mahilap ko ng bata kung muuli ko. Mao ba? Okay, sige. Magpaabot na lang ko ni mong ugma. Oh, asa man ka? Bago pa gani pag-uli ni mo, malakaw na sad ka? Igo lang ko nagkuha og sinina nako. Kay, basi na ito lang yapon ko makatawag. Nasad? Pila naman ka kagabi nga dito matug sa imong anak, Jay. Pwede ba ako nasad mo iubanan ni mo din, he? Wendy, babe. Nakinahan lang ko sa imong pagsapot. Wa pa siya maayo. Ganahan siya nga na ako uban permi niya. Sige lang. Mubawi ako ni mo pohon. Doday. Pwede ba ko magkahuwam ni mo kwarta? Napay palitonon nga tambal ko niya. Aron hingpit na siya maayo. Pila man. Unsa? Unya ni sugot lang ka nga matuog siya dito pila ka gabi eh. Naako dito iyang asawa. Handay, ang sabi mahimo na ako. Nasakit man ilang anak. Alangan man og pugngan na ako. Kutrabida kay kong paminawon, anak. Pero bisan na. Sangan nga naa siya magtulganan dito pila ka gabi eh. Mutuo ka nga way nahitabo nila ha? Bisa na sahay magduda ko. Pero gusto gihapon ko masalig niya. Dako ang akong salig ni Jayday. Tay Wendy. Maayo! Oh, Ayo! Kinsa man ron? Ako si Jasmine. Asawa ni Jay. Ngano ni aka sa amo? Giyon sa nimo pagtultol din sa amo. Ni ako kaya kasiguro kung hangtod ka rin. Wag yapon mo sulti si Jay ni mo sa tinuod. Nga unsa? Gamabdos ko sa among ikaduhang anak. Unsa? Kapanay ka pala ka. Dili na ko sa mukon ang inyong pagpuyo. Nisulti lang ko ni mo ani,
Aron ako masiguro nga dili niya daganan ang iyang obligasyon nako. Ilabi na kay muduhan na ning among anak. Unsa? Hayop ka! Hayop ka! Nga nabuhat maninimo na ako. Human sa tanang pagsabot na kong gihatag, di mo nakahimo ka, ani. Wendy, sorry. Wala mo tuyo ka. Pero tuhoy ko. Ikaw na nga ako mahal. Hala ko buwag eh. Isaad ako ni mong anhigyapon kong bupauli ni mo. Jay, Babe, mahal kita ka. Please. Ayaw ko bihay. bugo na tingali kaayo ko para sa uman. Pero para na ako, igo ra ko nagmahal. Lisod sabton. Pero ang tinuod, maglisod ko og biya niya. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ilin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Joey, hingkod ang pangidaron. May kanhi ka live-in ug may usa mi ka anak. Nagabuwag na mi karon. Ug dinhi mi nagkaproblema sa custody o visitation rights sa among anak. Aron iyong hisabtan, sugdon ko diyang nag-ipon pa mi, din may anak na siyang daan. Ingon ini ang mga panghitabo. Face to the wall. No. Gahi dyan kang ubot ka ha? Bunal lang imo? Sumbugan ako, mama. O saan mo sa pagsumbong? Gagisilutan o gimunalang mantika kay nangaway ka sa ubang bata sa silong. Gibato ba ito nimong bato ha? O nagdugo ang agtang adto. Nakasaka na. Ay, pagbuhat. Face to the wall! Mama! Ay, munalan ko, Tito Joy, ay. Joey? Ano naman? Mutuo sa likadayon ang bata ha? O pagkanig ko na siya mabunali. Naghilak na. Kaya naunsa gani mo? Layo pa gani ko, nadungog naman ako ng hilak sa bata. Nakasa na sa anak ni Chichi. Gibaton niya ang bato. Nagdugo ko nung perting hilakas bata. Unya, mo sa din bunalan. Daghan nang naghilak. Mapalaging taon na ako bunali. Gidaran na akong pauli din sa bahay. Naghilak ng daan bisang wapa pa masakit eh. Imong bunlat ako kamot. O gibunlot nun din ni mong kamot. Di na ko gusto nga mausap pa ni Joey, ha? Noon saan may noon eh. Baan. Ikaw bata ka? Ako rin nasadaan ni noon. Gusto ko lang tapantunon ng imong anak nga gahig oo. Wa kay katungod nga muhingan og ingon anak sa akong anak. Do. Mauni nakaparat ni mo. Gusto tang mutabang og panton nga modisiplina sa imong anak. Kay anak na gunang pagtanaw no kananiya. Imo rin naman labanan. Bigyan naman panton ng bata ha. Mapabiling nila gahig oo. Kay mulaban ka man. Natural, anak man na anak ko. Ang magikay akong labanan sa away ninyo doa. Oh, Chris! Lisura ng kahimtanga prejuwe ay mura mag unsa man tayo na eh. Mura kang anak day ni Grace ang imong karibal sa iyang atensyon di ay. Maulagi pre. Pero okay lang unta ko pre, anang atensyon lang akong kaagaw kang Grace ang anak. Kay anak na gunan niya. Pero kanang kuhaon ko ni Grace og katungod pre, nga modisiplina sa bata ba. Giisit na gunan akong anak ko. Maong gusto unta kong modisiplina anang bata ah. Pero spoil ba ng bata pre oy. Gusto kaya musukon ako kung wa ang mama. Pero og naa ang mama, labihang butahan na pre. Mo na ako'y mabati ni Grace. Ay sos, sa iyon rana eh. Usaray sulbad ana. Buhati nagmanghod. Unsa? Oh, buhati manghod. Awa nagmay manghod na ng bata ah. Mabuta na. O, ha? Nakaunaw na tuod ko, nga unsa ka kung mga anak mi sa akong gaipon. Base mabuta na ang anak niya sa pagkadalaga kung may manghod na siya. Pero siyempre, ganahan sa jud ko nga may anak na mi sa akong kaipon. Tuod man, nakaanak yun mi. Pero lahi ang nahitabo sa akong gi-expect. Nga mahitabo sa anak sa akong kaipon. Mas nisamot siya kang maldito nga makahimo na siya dautan nga dili ka makatuo nga iyang nahimo. Unya,
Dave! Dong! Lingawa na imong manghod, be. Kaya ako sang pabugnaon ng gatas nga akong gikuta walang kang inday. Kainit pa. Asa ko man si Grace, eh. Noon muli. Imbis may anak na mi. Magsige man nung lakaw. Di naman mo puyo din sa bahay. Huwag para ba akong negosyo nga gamay na nga akong nabian kay. Magbantay pa ko aning among masuso pang anak. Everyday pa gila. Oh. Eh, kalit magkahilo mga bata. Dalingaw na siguro siyang magguwang. Oh. Dili. Dave! Dave! Oh! Kinuha ko! Ang biling ulan, may! Kawal dito, di mo bata ka, oy! Da, Anong kita mo naman ni mo kuulan ang naong sa umanghod? sapa man kayo. Ang bilang ng kamot mo, be! Agay! Sakit! Hindi pa sakit na lang dito niya. Patay ko, kipatay! Unsa? O sige, batag! Batag ka rin magagsurya, oy! Naunsa naman sa mo ganiha, Joey? Nasapa na sa kuno mo din, he. Halos gipatay naman kuno ni Mas Dave. Patay ba, oy? Daggan ang tanagbunog kung patyong pana. Maayo lang dyan kayo pahaba o bakak ng mga anak ko, eh. Ayaw inaanak ko, anak, ha? Anak na ko na si Dave. Di ka kumpensahan na si Dave, Grace. Basin may naikan niya yung manghod. Kung ayaw sa unta magsiglak ka, uy. Ati man na ni mga bata. Uy, ay pagbuot na ako kung asa ko mulaag, uy. Di ba ita kasado? Wa pa kay papel nga gipirmahan nga may katungod na kanako. Grace! Aw, abin ako nagbuwag na mong Grace, Joey. Ano na kaingon makahanap, eh? Kitaan man gud to nako siya nga may kuyog nga lalaki. Niangkas siya sa motor. Oh, basin kailan niya o baka igagaw niya. Gagaw ba, uy? Nga naglips to lips man gani sila. Sawa pa niya isulob ang iyahang helmet. Unsa? Nagkabuwag Jimmy Grace. Murag okay na lang sab ko kaysa nagmatal na kog buntag nalipaton lang dahi ko niya uban sa iyang laki. Ang problema na ko karon kay dili man ko niya paduawon sa mong anak. Unya, biya-biyaan ra ba niya ang mga bata? Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Dili mi kasado sa inahan sa akong anak. Ug minor pa ang among anak. Iya mang biya-biyaan. Maadto ba day niya ang kustodiya sa among anak? Nga pabaya man siya nga pagkainahan? Ikaduhang pangutana. Gusto nako nga ari nako ang bata. Makabuhi man ko sa among anak, kinaaman ko'y gamay nga negosyo. Pwede ba na? Unsa man na nako sa pag-fight nga akong right sa bata? Asa man ko muduol? Sa DSWD ba? O okay ra sa barangay? Ikatarong pangutana. Nagkasabot naman unta mi sa custody o visitation right sa bata. Pero usahay, di man siya mutuman. Dili niya ipakita na ako ang bata. Pero pabantayan niya sa lain. Kinana mag siya laing laki. Unsa may akong buhaton? Ikaupat o katapusan. Palihog kong pasabot sa family code sa right sa usa ka dili kasado nga amahan para sa custody sa bata. Kay mura man og unfair sa mga sama nako. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joey. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, sanga ni Attorney Eileen Bathan og Dr. Rene Obra, ako na si Attorney Buin Alguno, ang makiguban kaninyo sa ato ang tulumanon, kini ang akong suliran. Atong hatagan dayon og pagtagad ang problema ni Joey nga taga Mindanao. Si Joey dunay kanhi kapuyo ginganlan og Grace. Anak kanadaan si Grace sa dihang nagpuyo sila ni Joey. Tungod kay spoiled ang anak ni Grace, nakahuna-huna si Joey nga magbaton og kaugalingong anak sa iyahang kapuyo. Apan lahi sa gilauman ni Joey, kay ni samot na manhinoon ang problema. Ni samot manhinoon ka spoiled ang anak sa unang laki ni Grace og pasipad-an pa ang kaugalingong anak ni Joey. Mao ni ang mga pangutana ni Joey nga ato ang tubagon. Una pangutana, di mi kasado sa inahan sa akong anak og minor pa kini. Iya mang biya-biyaan.
Maadto ba di niya ang kustodi sa among anak nga pabaya man siya nga pagkainahan? Atong isimplify ang balaod, Joey, under Article 211 o Article 213 sa Family Code. Ang Article 211 naghisgot og parental authority. Unsa kini? Si mama o papa dunay parental authority sa anak. O kini joint ang bata ug maghisgot tag custody di lang parang mama para sab ni papa. Silang duha dunay parental authority ug dunay katungod sa pagkustudi sa bata. Ug wa naghisgot ang balaod kasado ba o dili. Busa regardless, Joey, kasado mo o dili ni Grace, kamong duha dunay joint parental authority ug dunay katungod kamong duha nga mo kustudi sa inyuhang anak. Arita sa Article 213 sa Family Code. Ang bata nga nag-edad ug ubos sa 7 anyos adto ni mama. Unsay buti pasabot niini? Mao ni ang gitawag og general rule nga ang bata below 7 para gyud nang mama ug mag-conflict ang custody. Apan dunay exception sa mga desisyon sa Supreme Court niingon for compelling reason pwede nga ang bata bisan pa ang edad below 7 adto mapunta ni papa. Pananglitan, bad influence si mama, sugarol si mama, or bisan kinsa lang laki, dados balay, makit-an kini sa bata. May mga sirkumstansya nga ang Supreme Court niingon dili maayo nga kining bataa bisan ang edad ubos sa 7 anyos adto mama, mas maayo adto ni siya ikustudi sa iyang papa. Ngano tungod kay ang gitan-aw sa tong balaod ang best interest of the child ug unsay pinagkamaayo para sa bata ug maghisgot og pagtilugay og kustudi mao kana ang tumanon sa hukmanan. Ikaduha nga pangutana, gusto nako nga ari nako ang bata kay makabuhi man ko sa among anak. Kay naa man ko'y gamay negosyo. Pwede ba kana? Unsaon man nako pag-fight ang akong rights sa bata? Asa man kumuduol? Sa DSWD ba o sa barangay? Atong bahigon ang mga pangutana nimo, Joey. Og adto kas barangay, ang purpose ana for settlement. Sabutan ninyo nga kamong imong kapuyo ba si Grace ang inyong conflict sa pagkustudi sa bata. Sabot-sabot dito sa barangay. Og adto sab sa DSWD, sabot-sabot gihapon ang mahitabo. Now, og dili mo magkasinabot sa barangay, di sa mo magkasinabot sa DSWD with respect sa custody sa bata, asa ka paingon, Joey, adto jud ka sa korte. Unsay balaod nga i-apply para nimo? Atong i-apply ang Rule on Custody of Minors nga niipikto niadtong Mayo 15, 2003. Ang Section 3 nag-ingon, kung duna kay gusto nga ipaabot nga tus korte kay mangayo ka og exclusive nga custody sa minor, sa bata nga ang edad wa pa mag legal age, ang kaso nga i-file petition for custody of minor. Kining kasuha, mao'y imong gamiton, Joey. Mo file kag petition for custody of minor. Imong ingnon ang korte, Your Honor, please, ako mao'y angay nga mo custody sa among anak. Kay ako doon ako'y igong income. Ang akong asawa, wa. Ang akong kapuyo, magpabaya lang. Biyaan lang ang akong anak. Ang akong kapuyo nga si Grace, wa maka-comply sa iyahang mahinungdanong obligasyon isipinahan. Uban pa mga grounds ni mo, Joey, aron tugtan kas korte nga mo'y mo kustudi sa bata. Natural, mokuha gid ka og abogado para mo represent nimo ngadto sa korte ug mao'y mo draft sa i-file nga kaso. Ikatulong pangutana, nagkasinabot naman unta mi sa custody og sa visitation right sa bata, pero usahay di man siya mutuman, di niya ipakita nako ang bata, pero pabantayan niya sa lain, kay naa naman gud siya'y laing laki. Unsa may akong buhaton ani,
Tubag, under Section 13 sa Rule on Custody of Minors. Samtang pending pa ang kaso ngadto sa korte, pwede ikaw, Joey, nga mangayo og provisional custody sa bata. Kung sa man ang gitawag og provisional custody. Og makita sa huwis nga ikaw angay gyud nga tugyanan sa bata samtang pending pa ang kaso, ang judge mohimo og order, mo issue siya og provisional order awarding custody of the minor. Unsa man ni? Temporaryo una nga custody. Sa Tagalog pa, pansamantala. Sa inato pa, dili permanente. Dili pagyod mauna na, di pa na mo final. Samtang pending pa ang kaso nga imong gi-file, Joey, nga petition for custody of minor, ikaw una maoy tugyanan sa inyong anak. Kana o maka-justify ka base sa mga grounds or mga basihanan nga imong i-argue nga to korte. Mutugot ang judge ana nga ikaw una maoy hatagan sa inyong anak para sa temporary nga custody. Ikaapat og katapusang pangutana, palihog kog pasabot sa family code regarding sa rights sa usa ka dili kasado nga amahan para sa custody sa bata kay mura man og unfair para namo nga mga dili kasado. Okay. Baliko na ko, Joey, to simplify. Ang parental authority or ang custody sa bata, join kini. Parang papa o parang mama. O ang balaod, wa nag-ingon nga mas ubos ang inyong right nga dili kasado kaysa kasado. Regardless, kasado o dili, parihas ra ang treatment sa balaod. Ang mama o papa, dunay joint parental authority sa bata. Now, ug magkabuwag ang mga ginikanan, ang general rule mao, below 7 ang edad sa bata adtong mama. Pero dunay gitawag og compelling reason ang korte pwede nga mo-award sa bata ngadto sa papa. Now, dili unfair ang balaod, Joey, para sa mga dili kasadong amahan. Fair lang ang balaod. Kinahanglan lang dunay maka-guide ninyo nga mga amahan nga dili kasado ngadto sa inahan sa bata. Now, balik ta. Gamayng recap. Kining imuhang problema, Joey, og dili mo magkasinabot, mo file na ikaw og kaso ngadto sa korte, mo kuha na ikaw og abogado. Ang kaso nga file, petition for custody of minor. Og samtang pending pa ang kaso, pwede nga mangayo ikaw og provisional custody sa bata. Aron ikaw maoy temporaryo una nga mo custody sa inyuhang anak. Bisan ang general rule, below 7 ang edad sa bata adto sa mama. However, kung mamatud-an nimo, Joey, nga to sa korte nga bad influence si Grace nga mao ang inahan or dili maayo nga ang bata adto i-custody ni Grace, mahimo nga ang judge mo hatag nimo pagtugot or mo grant sa imong hangyo nga ang inyong anak ikaw ang mo custody niini. So kada lang una, Joey, salamat kayo sa pagpadani mo sa imuhang problema diri sa ato ang tulumanon. Kini ang akong suliran. Sa ngan ni Attorney Elaine Bathan o Dr. Rene Obra, ako si Radyoman Attorney Buin Alguno. Nagpasalamat sa inyong pagkaminaw. Himayaw ng Ginoo. Og mayong hapon, mayong adlaw, Pilipinas.